Ingon ni ini ka mainiton nga gisugat si Gobernador Juan Garcia sa mga mulupyo sa lungsod sa Pilar ug sa barangay Cansabusab sa lungsod sa Poro dihang sila gibisita niadtong Mayo 3 o 4. Sa unang higayon, nakita gyud sa personal sa mga residente sa barangay Cansabusab sa lungsod sa Poro, Isla sa Camotes, ang labing unang babae nga gobernador nga anha lang nila makitaan sa telebisyon ug sa mga tarpaulin. Bisan sa kalayo sa barangay Cansabusab, nga maoy labing layo nga bukirang barangay sa Poro, miadto gayud ang gobernador og didto siya naabtan og gabii aron lilion ang ilang subusog garden didto. Ang Purok Fire Tree sa maong barangay maoy nakadaog sa municipal o district level sa backyard gardening sa subusog contest. Sa katapusan naabot na gid ko din his barangay Cansabusab. Nakaingon ko, iingna maguguganina ni Mayor Gary. Gob, ni adto na to unya sa Cansabusab, ikaw pa'y labing primerong gobernador nga makaadto dito. Nalipay kami kay siya makinabangon. Daghan siya nahimo sa among lungsod, amon ihi karsada, nakatabang siya sa mga kuan, mga eskwela. Daghan ang iyang nahimo. Sigun ni Cansabusab Barangay Kapitan Felogene Algora, dili makatuo ang iyang mga konstituente nga duawon sila og usa ka gobernador tungod sa kalayo sa ilang dapit. Nainiingon nga imposible ko na si Gob nga maore. Pero kung may sa pagdaog, nakitaan gid nga ni si Gob. Nagtuo si Algora nga ang pagtinabangay og panaghiusa sa mga mulupyo sa ilang barangay maoy nakapadaog nila sa subusog program sa Kapitolyo. Sa tibuok Quinto Distrito, ang barangay Cansabusab nidaog usab sa sugbusog ubos sa small barangay category. Lisod na oy. Lisod kayo na nga buhaton nga sa usa ka barangay duha ang nakuha nga pwesto sa district level na ha, distrito na level nga kompetisyon. Samtang didto sa lungsod sa Pilar, miduaw na usab si Garcia sa ikaduhang higayon. Sukad siya nabalik pagka-gobernador sa ikaupat nga termino, bisan pa man sa kalayo sa isla. Pero sultian ta ka, Mayor Winky, bisan pagbagyo. Labangon na kung pito kalaw. Kaya nakasaad na ko. Kung ang saad angay tumano. Labi na kay dugay-dugay nagkukuha kabalik diri. Matud ni Garcia nga dili gayud siya magduha-duha pagbisita sa Pilar, bisan pa man sa gilayon niini, kay kanunay siyang mahinumdom sa maong lungsod tungod sa iyang ikaduhang pangalan. Ang gobernador ni bisita sa upat ka mga lungsod sa Camotes aron sa taon ng ilang municipal o barangay nurseries didto ug sa mga mananaog sa Subusog program. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.